Ang lokal nga kagamhanan sa Ubay, kauban ng Ubay Fire Station, nagpahigayon og ceremonial signing of 1 hectare lot donation alang sa pagtukod sa Bureau of Fire Protection Region 7 Regional Training Center sa Barangay Kamambugan, lungsod sa Ubay, probinsya sa Bohol sa miaging Setyembre 13 adlaw Miyerkules 2023. Ang maong kalihukan gitambungan ni Regional Director Fire Chief Superintendent Roberto M. Henave, inubanan ni Bohol Provincial Fire Marshal Fire Superintendent Raul G. Bustalino. Nagkadaiyang commissioned o non-commissioned officers sa Ubay Fire Station ug mga leaders sa lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Ubay. Ang pagtukod sa Regional Training Center nagpamatuod sa dedikasyon sa Bureau of Fire Protection sa pagpanalipod sa kinabuhi ug kabtangan. Kini usab nagpakita ug nagpamatuod sa kooperasyon ug pagtinabangay tali sa gobyerno ug lokal nga komunidad. Ang kining mahinungdanong kalihukan nagmalampuson pinaagi sa dakong pagpaningkamot ug pagdumala ni Ubay Municipal Fire Marshal Senior Inspector Francisco M. Manilag. Alang sa BFP TV, madasigon sa kaluwasan sa publiko. Kini si FO1 Hazel May Austral.